Ayan, so maayong adlaw na usab ka natong tanan mga idol. So nauli na ko mga idol gikan ko gapagaling og mais no dito sa Alcantara. Gipagaling na ko sa makina mga idol akong mais. Nya karon akong ipakita diha ninyo mga idol no ako ang mais nga gipagaling. 52 kilos tanan mga idol ako ang mais nga gipagaling 52 no. So mao din ni tanan mga idol oh. Yan. So kaning gisod og balde nga ito mga idol mao ni ang iyang bugas numero 14 ni siya. Yan mga idol. Nya kaning gisod og green nga balde mga idol mao na ang binload numero 16 na siya mga idol. Gamay ra kaayo. Nya kaning gisod og balde nga blue mga idol mao ni ang tik-tik. Oh, budburo na nato mga idol. Nya kaning gisod og sako mga idol kay mao na ang tahop. Nya kaning gisod og plastic mga idol mao na ang islagan niya. So ako rin ni ipakaon din mga idol sa manok kaning tahop. Yan. So mao ra ni mga idol no. So pasalamat og dako sa Ginoo mga idol nga naa na ko tay grasya nga nadawat karong adlaw. So makasalbar na gyud ni namo karong buwana mga idol kini nga konsumo namo. So makapahuway na ko og palit og bugas mga idol diha sa merkado nga grabe ka mahal bitaw no. Nya pangitaon kayo ang baligya nga mais mga idol diha sa merkado no. Nya kung naa man gani grabe ka mahal. So grabe gyud mga idol krisis kayo karong mga panahon na mga idol. Oh. So pasalamat ta og dako ani sa kahitasan sa blessings nga atong nadawat karong adlaw mga idol. Yan. So mauro ta mga idol no, dang salamat og paki-like og share mga idol sa akong video. Dang salamat. God bless.